Mga samang sa Dakbayan Sugbo nagsugod na sa pagpanawat o pasuga sa mga nitso. Samtang sa nato ang kahimtang sa Calamba Catholic Cemetery. Pinaagi nining report. 300 pesos ang bayad sa mga gustong magpasuga sa matag nitso sa samang Katoliko sa Calamba. Matod sa tagduma sa samang nga adunay nagproseso bisan og gabi pa sa Oktubre 31, sugdan ang pagpasiga sa mga suga hangtod sa Nobyembre 2. Sa Pizza 20 City mo magsugod na og instalasyon sa mga pataod sa mga nitso. Apan ang pasiga gid suga Pizza 31 pa. Samtang nagmingaw ang mga nanginibuhi sa samang kay wa naman sila patindaha sa sulod. Nabalaka usab ang manabtan kay dili man sila tugutan nga makapanabat. Sa 1 ug 2 kay limitado man ang oras. Mga ilang tamig ayuda, sir. Kay ang mga dagang anak good then sa una mo kung di mi ka parosaryo asa ba migkaon. Gihanay na ang sud ug gawas sa samang nga gibantayan sa mga pulis uban sa mga force multipliers. Gibutangan usab og markings aron masunod ang social distancing. Isiguro po nato ang kaluwasan sa mga tao nga musud sa tanan nga mga minteryo. Inungdan nga dunag gyapon tay gipatuman nga mga markings, dunag gyapon total number of capacity sa mga makasuod sa mga minteryo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.